Magdali-dali ko ba kibusig malit ko karon sa flag ceremony. First day of school biya. Niratay sa. Tanawon sa doon ako niya kung mga bagong mga gamit ba nga gipalit ni mama. Hala! Wow! Grabe boy! Bago dyan ko mga notebook boy! Grabe dyan ko maestro kay na ay pindelpen! Ito isa! Isa rin lagi ka notebook yung gipalit! Pero ka pa lang siguro si mama ba nga di ko magsulat? Mga na isa rin siguro ka notebook ang gipalit ni mama kay nagtipid siguro kay ang abo ni Pangilo ramang good na mo! Tapos limpyo kayo! Sigyata din ako no! Naibula ni mama nga ako sulat-sulat! Isa rin ang notebook ko ang gipalit sa kuha! Gusto ko na ko kanandagan ba kay ipaibog na ko sa ko mga classmate! Kaya nga na mga first day of scholars no! Pambukay og mga bago nga gamit! Pero sagda lang kayo naka-boy scout mo po ko! Impas! Ako dyan din sa flag ceremony na karon ako dyan mo kanana dito rin kay ako vegetas ni Sir no! Uyog yun si G. Brooks boy kay napromote ko ni Kogrid to boy! Wala na ko dito sa speed learning system! Gisaligan ako sa mga bata! Maanang karon! Ako na dyan yung tarungan ni pagsalig ni Sir sa kuha ka mga kadulan akong taksi dito sa likod sa eskwelahan. Ako na dyan itong pagpadlungan ng mga pilog flag ceremony kay ako na bitaas-taas sa Boy Scout no. Nagtan ako sa eskwelahan be. Oh, yala! Si Darto mo na oh. Wala pa lagi na nakailis. Ako na yung badlungan be kay ako biya mo gisaligan ni Sir sa mga akuan. Mga panglihokon. Nagtun ako ni be. Kumul mo sa kamay! Hoy, Naruto! Nagkunsa mo ka diya! Hoy, si Brooks! Wala dyan ka ba? Si Vintek ko dyan ka! Dili dyan ka mo pareha sa kuwagrang ko do! Nagkunsa mo ka dire? Nakakod rin kay para! Mancharis ko sa imo nga maskwila kay! Labo-labo na biya kuwagrang ko sa eskwelahan no! Yatis, labo-labo na sa eskwelahan bay! Tinuod yun ay na! Sa una, speed pa mong kabay! Oo, sa una, speed ko! Pero kay, nagretonam ko! Leader na ko karon. Ada. Kuyawag yun oy. Nga nung wala mo ka ni eskwela na to, nagkatyat-kyat mo ka diya sa kapayas. First day of school biya karon. First day of school lagi karon bay. Mangula ko na eskwela kay upamanggod ko na palitag bagong gamit. Naskamagod si mama. Ha? Na-scam mo mama? Gusto mo na yung investment tapilan na to? Katong risk coin bay? Ay, risk coin dito inyo ha? Amo kay isididi mo tumuha na to. Pagbutang dyan mo ito, Nardo, ayaw dyan mo kalimot kayo. Mga gamit ko, bago pa dyan kong uniforme sa Boy Scout. Hala, mo na po na nilaibago karon. Dagko nagbutang no. Ha? Dili ay, dagmay raman na pero dagko gigo. Hala, dagko din nagigo. Sige, inon ako si mama para makaduhaan me. Oh, sige, batay mo mama. Pero, taratamang eskwela na takay, muraglit, tataron. Ngi, dili gali ko may eskwela no, kay wala pa ko'y bagong gamit. Ayaw, nagkabalakad diya kay. Naam ko'y mga bagong gamit. Mag-share na lang tani, tara, mag-eskwela na tata. Dili lagi ko mo eskwela si Prox, kay masig na po ko'y bagong gamit. Dili gyapon ko mo eskwela karon kay wala may tarong klase. Magpaila-ila raman. Hala, bitaw po no kay. Kailan naman po to sila sa kuha, kaya ako matong ilado nga manaksi ayaw mong dampay. Pero, sayang ang mga bagong ang mga chicks, boy! Ayaw ka bala ka sa bagong chicks, G. Prox. Ingana man ang mga heart trap magpaiwit. Ay, bitaw po no kay. Ingana man ang heart trap magpaiwit-iwit. Pero, sugdi lang ako mong leader sa Boy Scout. Makailar gyapon na sila sa kuha. Muna, tama na imong panghuna-huna, G. Prox. Dili lang sa tamusulod karon. Sige, dili lang sa tamusulod na to. Sige, tama na, G. Prox. Mangatkat na lang tagkahoy ta para ma-practice na yung pagka-Boy Scout. Sige! Direk ko sa kakao na to. Sige, G. Prox, tama na. Dira ka sa kakao para balunon po na mo. Bitaw, Nardo, no? Mupilita yung mga chicks, adik eh. Dagan akong balon na kakao, ipaibog na ko ni sa ila. Mupilit yun, G. Prox. Tagay kong gisaha kung daghang mupilit. Oh, lagi, tagan lagi tikamas yun pagduhaon pa, pero... Tisa! Unsa man ni Nardo? Ano, Tisa? Unsa man ni? Murag liog man ni G. Prox. Hello! Murag liog yun ni Nardo. Saktuwar yun na yung ako na sulunay kay. Murag ako dyan makabuhaw palain sa mga sakop na kuba. G. Prox, nagdala kag cellphone. I-post na yun para mabayran. Ha? Huwag ko cellphone na kay. Kamama biyato kong gisigig gamit na niya. Gamit ko turon kay matoy pang withdraw sa investment. Liog! Ala, saya nga sa million views ay huwag maka nagdala cellphone. Liog!